Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Ang lain pang focus ning atong pagsaulog sa mga pariyog sa konsagradong tao, mao ang paghuna-una sa umaabot nga puno sa paglaom. Tinuod, nakita na nato ang kalisod karon sa atong simbahan sa pagpangita sa bokasyon. Migamay na pag-ayo ang nanulod ni ining matang sa kinabuhi. Tigulang na ang kadaghanan ug adunay ekonomikanhong problema ug mga nanggulang mga ideyas nga sukuhi sa gipanudlo sa simbahan. Nalisdan sa paginusara og daw dili na mahinungdanon sa katilingban karon ug uban pa. Tungod niini, miingon ang Santo Papa, mao man gani nga kinahanglan natong ipaambit ngadto sa tanan nga kita gitawag sa pagbansay sa paglaom. Nga mao ang bunga sa pagtuo diha sa Ginoo sa kasaysayan. Kinsa nagpadayon sa pagsulti kanato, ayaw kahadlok, tungod kay ako nagauban kaninyo. Jeremias 18. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tacandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Porita N. Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Britannia and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Store, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Britannia and family, William and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores and Falno and family, Fel Yamido and family, Rafael and Lilian Hizon and family, Fred and Terry Helua and family, Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, Amparo Icasas and family, June and Beth Opos and family, Ramline Resources Incorporated, and Sun Life Insurance Incorporated. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups: GKK San Roque, Cugon, Sirawan, Turil, Davao City, and Prayer Warriors of the Holy Souls in Purgatory. Thanksgiving intentions of Anonymous, Davao Security Agency, Association of Pauline Cooperators, Pauline Family, Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, Mayor Alan L. Relion and family,
Erwin Mendo and family, Rosita J. Gamaya and family, and Lowen Hope Garcia and family. Special intentions of Flor McKilling. Birthday intentions of Kenneth James Praquelius. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Henry Evangelista, Corazon Praquelius, Felipa Apostol, and Lourdes Dulatre. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Jermin Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Selma, Purita, Terso, Neneng, Ruben Sr., Dominica, Damaso, Rodolfo, Epifanio Jr., Marutas, Julio, Menandro Sr., and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsoon ko diha kang Kristo maayong buntag. Ang labing mahinungdanong butang diha sa kinabuhi mao ang gugma. Ang angay natong batunan nga gugma kinahanglan gikan sa gugma sa Dios o gikan sa Dios. Walay kasina, dili daling masakitan, mapailubon, mapasayluon, maalagaron, maanggihatagon, mainantuson sa kagalingon tungod ug alang sa uban. Tingali, layo kita kaayo nining maong gugma. Sama sa giingon ni Jesus kung nagasunod kita sa iyang mga sugo, mahimo kitang haduol sa gingharian sa Dios. Dinhi sa Eucharistia, hinaot nga punon kita ni Jesus sa gugma nga iyang gipakita kanato nga mo ang kahayag sa katawhan. Ang humisa karong buntaga mao si Padre Ritzy Gamaya, Director, Davao Catholic Herald, Archdiocesan Bible Apostolate, Mass Media Apostolate. Ang manganta mao ang GKK San Roque Choir, Kugon Sirawan Turil, Davao City. Manindog kita ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita paghalad ni ining santos nga misa.
Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on,
Uban lamang sa imong panabang, nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdayi. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadukan ninyo ug sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios. Ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kun buhaton ninyo kini, makabaton kamug taas nga kinabuhi. Busa pamati, katawhan sa Israel. Tumana gayud ninyo kini aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta. Sumala sa gisaad sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel. Ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato, nga dalang panan. Akong taming, ang gahom sa akong kaluwasan, akong maligon nga dalang panan. Gaygon ang Ginoo, mituwaw ako, ug siguro ako sa akong mga kaaway. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhay ang Ginoo, ug daygon ang akong bato. Bayawon untang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Hebreo. Duna pay laing kalainan
Kadtong mga paria daghan kay mamatay man sila ug dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan. Ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa pangulong mga pari, kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa, ug alang sa tanang panahon sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tawo nga dili hingpit aron mahimong pangulong mga pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga ang Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtududo sa balaod, miingon kang Jesus, husto kana. Magtutudlo. Tinuod, ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isigkatawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya.
Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Belated na natong tanan ang pag-ingon Happy All Souls Day o Happy All Saints Day. Pero bisag belated, tingali dunay uban ninyo nga napay mga bahaw, no? Bahaw suman, bahaw bibingka, bahaw nga salad, bahaw nga ikog sa lechon, dalunggan o dila ba sa lechon ug uban pa, no? O bahaw ba nga sigarilyo nga wa mahalad kay nay uban maghalad-halad man dito sa sementeryo. Kung naman tayo mga bahaw, ingon sila ang bahaw lami gihapon. So nasa mga bahaw nato, pwede gihapon natong panagambitan. Siguro mga igsoon makaingon tanong anong nangadto mo pud menteryo, no? Nindot kaayo unta nga nakadungog ta sa wali sa atong mahal nga arsobispo sa Pitsa 2 sa Nobyembre sa iyang misa sa alas 12 sa udto gi on air sa radyo. Nindot nga atong mapaminawan para makaingon ta nga mamogoy na batasan. Umingon ang uban, mamogoy sugo pod sa akong nanay ug tatay. O nay uban mo ingon nga moadto ta para dili ta kalagon. Unsa man gayo atong tuyo nindot nga ma-review nato ang wali sa mahal nga arsobispo kay mingon ta nga sugo man ni. Karong Dominggohan, no, ika-31, ikakatlo ag usa nga Domingo sulod sa tuig, naghisgot ni sa sugo nga atong tumanon. Kasuguan nga importante hinungdanon kaayo. Hinumdum ko nga dehe usa ka bata nga nangutana sa iyang nanay, "Nay, unsa nang napulo ka sugo o 10 commandments?" Nya ningon ang inahan, "Kanang 10 commandments mao nay sugo sa Ginoo. Yang napulo manay." Ingon ang nanay, "Kay napulo man pud siya ka buok." Mao na 10 commandments. Ningon ang bata, "10 ra gid ay nay." Napulo ra gyud. Mo ganin gitawag og napulo, 10 commandments kay napulo ra ka buok. Yan ingon ang bata, "Nay, labaw pa di ka sa Ginoo, no?" Ingon ang nanay, "Nga labaw man?" Si ikaw mo daghan man ko kag sugo, no? Mas daghan man kag sugo, sobra pa mas sa napulo, no? O pagi ko ka lingkod, sugo na pod. No? O pagi ko human, sugo na pod. Pagkadaghag sugo ni nanay, sobra pa ni sa Ginoo kay dili ni 10 commandments, dili ka napulo ka sugo, daghang sugo. O usahay bitaw no, mo reklamo ta kay daghang kayong sugo. O unsa ka ang atong batasan? Unsa ka atong kinaiya kung moingon ta nga sugo sa Dios, sugo sa Ginoo? Ang usa ka tawo, nay usa ka tawo no magtutudlo sa balaod nga nangutana dinhi kang Hesus, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Kay nasayod ta nga napulo ra man gyud ang sugo sa Ginoo pero gimultiply na sa mga Israelita ngadto sa 613 ka mga sugo, limang ka 10 lang ka sugo nahimong 613 ka buok. Moto nangutana ang magtutudlo sa balaod, unsa may mahinungdanon gyud mahinungdanon aning 613? O unsa may mahinungdanon aning napulo? Nya gisumada lang ni Hesus sa duha. No? Gisumada lang niya sa duha. No? Murabag nay mga tao nga mahilig lang og duha lang gyud ka buok, last two numbers, mo nang mapatad og last two. Okay, duha lang gyud ang importante, duha ka numero. Duha ra pud ka numero ang gihatag ni Kristo, duha ka sugo una, kabalo taon sa una nga higugmaon ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing kalag sa labutan ug kusog. Mao nay number 1. Ang ikaduha nga sugo ingon si Jesus ang sunod mao ni higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ingon sila nga kani kunong tao nga mahigugmaon sa isig katao sa iyang isig kaingon, gwapong tawo o maayo nga tao. Kay ngano, unsa to paghigugma sa imong isig katao kung ikaw wa ka nahigugma sa imong kaugalingon? Wag ka kauyon sa imong kaugalingon, unsaon pag-uyon sa imuhang isig katao? Usa pa namin kung nakauyon ka, gihigugma nimo imong kaugalingon, mas labaw kang nahigugma pod sa imong isig katao. Lisod ka mahigugma kung mismo ikaw wa ka kadawat sa imong kaugalingon, pero hinumdumi nga gihigugma ka sa Ginoo. Hinumdumi nga gimahal ka sa Ginoo aron makahigugma ka sa imong isig katao. Siguro mga igsoon, mangutana ta karon, unsa may atong batasan? Unsa may atong disposisyon sa kasuguan sa Dios, sa kasuguan sa Ginoo?
ay ingon sila nga nay tulo ka disposisyon o tulo ka batasan kung maghisgot ta og sugo sa Ginoo. Unang-una, nay mga tao nga kung maghisgot na gid sugo, mura bag kanang mubuhat sila tungod kay katungdanan, tungod kay obligasyon, tungod kay kinahanglan. Amo ni ang disposisyon sa usa ka sulugoon. Amo ni gitawag og sulugoon kay suguonon lang. Kung sa to isulti, mao po himuon. Kung way gusulti, wa po himuon. Mao ni ang disposisyon sa usa ka sulugoon. Kana bang katungdanan nako, katungdanan nako nga himuon ni mo nang himuon gyud nako kay kung di nako himuon, basin niya madakpan ko, basin niya mapriso ko. Ikatulo, mga igsoon, ang itong disposisyon sa pagsunod sa balaod sa Ginoo, na ikatulo nga disposisyon nga giingon nila, kining maong disposisyon na o batasan sa balaod, pagsunod sa gugma, sa balaod sa gugma sa Ginoo, mao kini ang paghimo tungod ka ikaw mihalad sa imong kaugalingon. Doon na kay malasakit sa imong kaugalingon. Doon na kay pagtahan sa imong kaugalingon. Ikaw nga nakabati dili tungod kay obligado ka, ikaw nga nakabati dili tungod kay mao gitinguha nimo personal nimo nga tuyo, kung dili para nimo kini ang imong paghalad, pagpasalamat, pagbalos debosyon ngadto sa Ginoo, ngadto sa imong isig ka tawo, mao kini ang disposisyon batasan sa usa ka tinun-an ni Kristo, usa ka disipulo ni Kristo nga nihimo siya niya ng mga balaura, nahigugma siya sa Ginoo sa iyang isig ka tawo, dili kay obligado siya, dili kay gitinguha lang niya, kung dili sumusunod siya ni Kristo. Mao ni ang kinaiya nga nakita nato dinhi sa ikaduhang pagbasa kaganina nga si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon. Mihalad siya sa mga sakripisyo. Ang iyang pagkapari, usa ka paghalad. Lahi siya nga pangulong pari. Kaya wala siya kinahanglang paghimog mga halad, dili obligasyon. Wa siya obligasyon niini, pero gihimo na niya kay debosyon niya. Iyahang paghalad sa amahan, iyahang pagtuman sa amahan tungod sa gugma nga mo'y nagtukmod kaniya. Siguro, daghan nato no diha gani sa atong pamilya, nay uban nga makaingon ta nganong wala pa man ka nagmenyo ate or kuya, nga naman moingon sila kay mutabang pa ko sa akong manghod, pa eskwelahon pa nako kay dili makaya ni tatay ug ni nanay, kasagaran ni kanang mga maestro, mga maestra, mga ma'am, nga naman, pero kalipay nila, wala silang mahay, kalipay nila kay nitabang sila sa pamilya, malasakit mo kanang paghalad sa kaugalingon. Gugma ang nagtukmod kanila, dili obligasyon, dili lang kay ilang tinguha pod, na personal nilang desisyon lamang, kung dili para kanila gihigugma nilang pamilya, gimahal nilang pamilya, gihalad nilang kaugalingon aron willing sila, gikan silang kabubuton nga kini ilang gihimo tungod sa gugma. Siguro mga igsugo din ni Kristo, mangutana pud ta, kini ba ang klase sa disposisyon o batasan nato sa pagsunod sa balaod sa Ginoo? Kining balaura sa Ginoo una sa tanan, hinumduman nato paghigugma kaniya sa tibuok natong pagkatao. Mo nang gibutang diri, dili lang na parte sa lawas nga kasing-kasing heart, una-huna sa atong pangutok, ang atong kusog, atong panglawas, dili kinatibuk-an nga ang Ginoo gid mahigugmaon sa tanan. Pero kanang paghigugma nato sa Ginoo, dili pud na siya mahimong matinud-anon kung dili na mapakita nato sa atong paghigugma sa atong isig katao. Kay matud pa ni San Juan, unsaon nato paghigugma sa Ginoo nga dili nato makita, nga dili ganita makahigugma sa atong isig katao nga makita nato. Kung lisod ang paghigugma sa atong silingan, nga lisod higugmaon, nan maglisod ta paghigugma sa Ginoo nga dili nato makita. Ang tinuod nga paghigugma mao kanang gugma nga walay pagpihig, walay pagpili bisan sa mga dili angay nga higugmaon. Kay mao kana ang klase nga gugma ni Kristo sa matag usa kanato. Siguro mga igsoon ko diyan ni Kristo, mamalandong ta, magampo ta nga ang atong pagtuman sa balaod sa Ginoo sa paghigugma kaniya sa tibuok natong pagkatao, nga mapakita nato sa paghigugma sa atong isig katao, dili lang unta magpabiling obligasyon, dili lang magpabiling tinguha, kung dili ato untang mapuy-an kining maong gugma tungod kay kita mga sumusunod ni Kristo. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan
Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usaw kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ay iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa atong Amahan alang sa igo natong katako sa paghigugma kaniya ug sa atong isig katawo. Ug moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga diha sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, makita sa katawhan ang matuod nga larawan sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang tibuok simbahan mutubo ngadto sa usa ka katilingban sa gugma diin makita ang katawhan ang way sukod nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang tanang mga Kristiyanos makabaton og kasing-kasing nga mahigugmaon ug masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang anaa sulod sa bilangguan, mahatagan na sa paglaom, nga makalingkawas, pinaagi sa mga matinud-anong mga abogado, ug maghuhukom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang mga batanon, mahigmata na sa ilang katungod, sa pagtahod sa ilang mga ginikanan, og mga nagbantay kanila, makatuman na sa mga sugo sa Dios, alang sa kadayganan o kahimayaan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang mga magtutuong nangamatay, matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Diyos, ilabi na ang mga benefactors, sponsors, o cooperators sa misyon sa media. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Ginoong Dios, kami nga imong katawhan nag-inambitay sa usa ka pagtuo ug usa ka paglaom. Itugot nga mag-inambitay usab kami sa gugma pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaning panubino, ihalad na mo kanimo mga pag-ampo sa katilingban nga karon.
pagtuo sa balaan mong gugma. Palihog dawat ka Ginoo, upan nalangin iking mga gasa. Una kami sa pagtuo sa balaan mong gugma. Palihog dawat ka Ginoo, upan nalangin iking mga gasa. Una kami sa pagtuo sa balaan mong gugma. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagmamaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan, dili lang kagihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kun dili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, gaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amen.
karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanin. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsuunay. Sa kalibutan,
Mga igsuon, kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ang ingaraw at kanimo ang panipangulong mo lamang ko maayo ako. Ang lawas sa Kristo. Ang lawas sa Kristo. Ang lawas sa Kristo. Nangandoy kami, O Ginoo. Nangandoy kami sa gugmang mo. Ang lawas sa Kristo. Ang lawas sa Kristo. Ikaw ra ang buktukan, ang gugma sa Ginoo, ang kadasig o kaligod sa bugos na paghigugma. Dawaton ta siya, ang gugma sa Ginoo, ang kadasig o kaligod sa bugos na paghigugma. Dawaton ta siya. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ka kanamo sulod ni ining Eukaristiya ug bag-ong kalauman. Himuang ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat, sa pagtubos kanamo, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Friendship is one of the soul's purest and greatest pleasures. This book, entitled The Art of Being a Good Friend, you will learn how to bring out the best in your friend and in yourself. This is only 170 pesos and is available at the Paulines Media Center located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a blessed Sunday. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong itudlo sa uban ang tanan pang nakatunan, bahin sa atong Ginoo o sa atong simbahan. Yun na kita'y katungdanan sa pagtudlo sa uban, aron malamdagan ang tanan kang kaigsuonan. Kaya nagatudlo sa uban, muhayag sama sa